Kana bitang maayong pagsabot ninyo sa inyong barkada, unya ikaw maoy leader sa tanan, unya wala ka mo tungha. Maayong adlaw kaninyong tanan na anapod mi sa inyong mga mata ug karon magpabukid na sad mi ang mong mga bulyagon. Dugay ra mo namon giplano sa mga kaniadto pa ug karon napadayon mi bisan nahiusa na makabarkada nga nilakaw rag iyaha. Kay naa siya ka meet up nga bebe, sana all makabibi. Pero di ta maghisgot ana kay kani lagi atong video magpabukid ni. Ug mamutong nimi kay lagi dugay naming wa maka kaon og butong. Mao ni giingon sa kadaghanan nga magpa-refill daw para healthy ang gatas. Automatic na kabalo na mo kung sa akong buti pasabot. Balo kag ngano no kung ginihisgutan na mamutong lami man kay sa paminawon, tinuod dali ra ni siya makuha ang problemahan lang kung kinsay mo pasalig usa ka. Kay kasagaran ra ba sa lubi sa bukid pertidyong pagkatag-asa. So, ayan guys, pagkatag-asa silang mga lubi nya di kabalo manaka. Halaka. Unsa man ay? Nay katag-as ilang lubi. Nya gamay pa kag punuan. Halaka. Parihar wagi aning ko kabalo sa kayo. Ako sad, Si Bert wagi ko sulay sa ka. nakasaka ko sa una pero bata pa man. Ba pa. Amo ang lubi dito, yung ani raman. Nadagan ang bunga. Ah, bilaka. Kung saka ani na anak kaabog ko. Pagawan ana. Ito sa tagak. Wala siya gawan nanggot dire. Murag walay mananggot diri man. Daghan kaming kalubinhan diri guys, pero way makasaka. Ito naman ko. Anaon ra man. Abuga ko. Tabang ay. Ah, pagkahabuga. Pwede ay. Mangayo mig butong sa silingan guys kay wala may butong. Ngayo mi kay walay butong. Init kaayo. Daghang mga butong ta diri oh. Di lang amo ang lubi. Sabaan tas tag iya. So, mora na for the go. Tara oh, dako ka butong. Mo ni ang agianan diri guys. Paduluhog. Dagan ta. Ay siyan. Ah, basig na masugo nga bata. Bata na po gisugo. Halak ka. Kita ani. So this is it pansit guys. Sumuok og kalibunan. Sumuok og kalibunan. Diri rame. Picture sa amin diri. Sa puning ka video ay wa man maigo ang mga tawo. Ay aga video guys, wa maigo ang tawo. Kalibunan. Ay lubi nila guys, lubi. Ilang kalubinhan. Ha? Kana, sakto na. Ay lang sila we. Oh. Ah, wala buwak tanan. Basta tunong ng bato, bubuak gyud.
ra. May gani abtik sad akong mga bagtos mubuak ug mukuskus og lubi. Nya ako ani igo ras tiglantaw, video og tig picture og ilabi na sa tanan tigdawat og limpyo. Og kani nga video guys wala ko ka video nga nagkaon mi. Kay super wala na mapugni ang kalami aw. Oh haha, bitaw lami na gyud ikaon og butong guys. Labi na ang panahon perting pagkainita, mao ni ang giingon nga panuway na mo, ayaw na mo sigig drawing, kolore na na.